Son kang Kristo gidasig ta nga kamong mga gibugatan sa inyong gibati karon, kamong mga naay kasakit, kagulanan, problema, nagingon ang balang kasulatan. Ayaw kamo kaguol, no? Salig kamo kanako diya sa John 14:1. No muna nga salig kita sa Ginoong Hesukristo. Kay ngano, daghan siya gisalig kanato, dili kita niya pasagdan mga kaigsuonan diha pa sa sulatan sa Mateo 6:33. Apan mo'y unahan ninyo pagpangita ang gingharian o ang pagkamatarong nga gikan sa Dios. O kunya ining tanang mga butang igadungag ra kaninyo. Which is kung natay mga desire sa atong una-una sa atong kinabuhi, atong unahon ang Ginoo kay idungag ra na siya. Sa pagkapin ra na siya, no, ihimo na lang pagkapin sa Ginoo kung ato siyang unahon. Munay salig sa itong Ginoo. Kani magong tawo, mong maniguro, doon na magay kabalaka. Mateo Kapitulo 6, versikulo 34, nagingon, busa, ayaw na kamo kabalaka tungod sa ugma. Kinahanglan, dili na dahi taangay mabalaka, unsay, kung ano na ito ugma, unsay mahitabo ugma. Ano? Nagingon sa dirin. Kay ang ugma, may kabalaka tungod sa iyang kaugalingon. Matod Padre, igo na alang sa adlaw ang iyang kaugalingong kalibog. Mateo 6:25 nagingon dinhi, busa ingnon ko kamo, ayaw kamo kabalaka bahin sa inyong kinabuhi, kung unsay inyong kanon, kung unsay inyong imnon. O bahin sa inyong lawas, kung unsay inyong ibiste. Ibiste nito say kaning atong suuton. Dili ba ang kinabuhi labaw pa man kaysa kalan-on? O ang lawas labaw pa kaysa biste. Matod Padre, tanawan ninyo ang mga langgam sa kalangitan. Wala sila magpugas ni mag-ani ni maghipos ngadto sa mga dapa. Apan ginapakaon sila sa inyong langitnong amahan. Dayon sa 27, ug kinsa man kaninyo'y makadugang sa usa ka takna sa gitason sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka. Kinsa kuno'y makapadugang sa gitason sa itong kinabuhi ug permita balaka. Kung permita mabalaka, mutaas ba itong kinabuhi o paminaw ninyo? Sa kini gisulti pa sa mga sa una ngadto karon. Unsay madali matiguang? Katong siglisi o katong simukot? Katong simukot. No? Mo gunay sulti. Ang dali matiguang katong sigig mukot. No? O nganong mabalaka kamo, mabalaka man kamo bahin sa biste. Palandungan ninyo ang mga leryo sa kaunahan, giunsa nila pagpatubo o wala sila magudlay ning pagkalinyas. Apan suginlan ko kamo nga bisan pa si Solomon sa tibuok niyang katahom wala gani makabisti maingon kanila. O kung sa ingon gibistihan sa Dios ang mga tanong sa kaumahan nga karon buhi pa apan ugma isalibay na ngadto sa hugno, ano man kay ang kaning mga sagbot o kaning mga bulak iya to ra magyud ning gunahon sa ibton pagani, no? Gibistihan gani sa Dios. Unsa giingon dinhi? Gibistihan gani sa Dios nga ugma isalibay na dili ba kamo labaw pa nga iyang pagabistihan. O kana iyang pasalig nato. Kung gibistihan gani ang bulak, labaw pa kita nga iyang katawhan. O mga tawo nga diyutay pagsalig, no? Busa iyo na kamo pagkabalaka nga nag-ingon unsa may among kanon, unsa may among imnon, unsa may among ibiste. Kay ang mga hintil na nagpangita ining tanang mga butanga ug ang inyong langit na palahan nasayod na nga kamo nang hinahanglan ining tanan. Sa ato pa kabalo na siya nga mao gini ato ang kinahanglan sa matag adlaw. Busa balikan nato ang 3 size 33. Unahon nato siya kay unsa man to? Iyaharan idugang ang ato ang mga gikinahanglan, no? Busa ayo na kamo pagkabalaka tungod sa ugma. Mo kanay iyahang gipasalig kanatong tanan. Mo sa kita nga mga nangabudlay gipangkapuyan sa kinabuhi, sige ta gunahuna aning si Auntie Judith, sang Judith. Judith sa tubig. Judith kurente. May Judith mo kini nga atong problema pero atong Ginoong Dios nagahatag kanato nga magadisigon kita unahon din nato ang iyahang mga pulong o iyahang pagamatarong o iyahang mga bulaton kay tanan din natong mga kaluyahon, tanan natong mga
gipang naguna nga kabalaka siya rin ay ang makapahulay ka na. Naara niya ang kapahulayan. Dalaygo ng Diyos in kabuntagon nga pa nga mapulong sa Dios. Nagkapahimo nato makapadasig, makapahimo nato nga atong ikinabuhi sa matag adlaw kay kinahanglan gayud nga ato ang kining batunan kay mao kini ang ato ang kinibitawng sumbanan alang sa guidance nato padulong sa kaluwasan. Busa nini kabuntagon, salamat sa inyong pagpamati. Hinaot nga kini nagadugang pagdasig kaninyo ug nakasabot kamo sa ato ang mensahe karon. Mutana ko nakasabot pag-ipod mo, wala pa. Balikan na po ni sugod. Wali ka po kung sabot. Kasabot ra wala. Kasabot ra kayo. Di gyud ari kita mo man.